Lucas Kapitulo 11. Pagkalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahing sa mga lamas, ingon sa herbaboy na og kaningag ug uban pang utanon. Apan wala ninyo hatagig pagtagad ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Kinahanglan ninyong buhaton kining mga butanga sa walay pagpasagad sa ubang mga butang. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga o yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaluis sa mga tao, nga ila diaing gitamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya. Magtutudlo, sa imong pagsulti niini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, Pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao sa makabuktot nga palasanon. Apan kamo mismo, dili man gani mo hikap niini, bisan sa usa na lang katudlo ninyo, aron pagtabang kanila.